Sa unang pagbasa, atong nadungog si Propeta Ezekiel nga gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo o gipakita kaniya ang arang kadaghan nga mga dry bones, mga bukog sa mga minatay. Unya, naughan, wala na kini kinabuhi. Apan kining maong mga bukog, nibalik ang kinabuhi, nibalik ang unod, nibalik ang kusog, og sila nabuhi pag-usab. Unya, miingon dito ang mensahe sa Ginoo, lakaw ingna ang akong katawhan, nga nag-ingon, wala na kami paglaom, nahutdan na kami sa paglaom og kusog, patay na kami. Ingna sila, nga kuhaon ko sila, ablihan ko ang ilang mga lubnganan ug dalhon ko sila pag-usab ngadto sa kinabuhi, ngadto sa yuta nga gisaad. So tan-aw na to nga unsa may mensahe sa unang pagbasa. Ang kaning mga propeta, pwede nato sila mahut-ong ngadto sa tulo ka mga grupo. Ang unang grupo, mga propeta nga nagprophesy before the exile. Ang ikaduha nga grupo, ang mga propeta nga nagprophesy during exile. O ang ikatulo nga grupo, mao kanang mga propeta nga nagprophesy panahon sa pagkahuman sa ilang pagkabihag or exile. Si Propeta Ezekiel, ang iyang mensahe nga atong gibasa karon, nahitabo ni adtong panahon nga ang mga Israelita didto sa laing nasod, nabihag, naulipon, gidaog-daog, gisakit, gipaantos, naglisod pag-ayo, dili makauli sa ilang lugar, sa ilang kaugalingong nasod, tungod kay sila mga ulipon didto ug wala sila'y kagawasan. Mao kadto ang ilang kasinatian of dryness. Dryness sa ilang pagtuo, kay abi nila gibiyaan na sila sa Ginoo. Dryness sa ilang pagkinabuhi, wa na sila'y kadasig, wad na silang paglaom. Mao kadtong image sa mga dry bones. Unya, ingon ang Ginoo, ingna ang katawhan nga nawad-an sa paglaom. Ako nga inyong Dios, wala makalimot kaninyo, ako muanha o kuhaon ko kamo. So it was a prophecy nga luyo sa ilang kasakit, luyo sa ilang kaguol, kamingaw sa ilang lugar, luyo sa ilang pagpangdaog-daog kanila, God is still there, ang naghatag kanila og paglaom, kalig-on o kinabuhi. Mao nga pag-abot sa takna, pag-abot sa panahon nga gitagal sa Ginoo, sila gipalingkawas gikan sa kaulipnan, gipapauli o gidala ngadto sa yutang saad, sa yuta sa Kanaan nga abunda sa milk and honey. So, abunda sa mga panalangin. Now, pag-abot nato diri karon sa gospel, ang mensahe usab sa Ginoo, nag-ingon ka nato nga kini mao ang labing dakong sugo. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, sa imong tibok nga kasing-kasing, kalag og huna-huna. Unya, kung kita to'y mangutana, moingon ta nga, what is the greatest? Kung greatest gani, usa lang ka buok kay greatest man. Unya, ang Ginoo mitubag siya og duha ka buok. Unya, kung kita to, kung English teacher ka, may wrong. Kay nga naman, usara ang gikinahanglan kay the greatest, usara na siya kay superlative. Now, kung ingon ni ini, unsa di ay ang punto sa Ginoo kanato? Una, giingon nga, gipangutan sa unsa man ang pinakauyukan o ang summary, pinaka-center of the laws. Ang mga Israelita, doon na sila'y gitawag nga 613 ka mga balaod. Unya, kanang 613 ka mga balaod, kung ikaw teacher, kung ikaw rabbi, or teacher of the law, Pariseo, Sadduceo, you must know how to memorize the 613 and you must know how to pinpoint what is the summary of all the laws
of all the 613, which one is the most important? So, mingon si Jesus, mao ni ang pinaka-importante. Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. But he quickly added, ikini ang ikaduha, amgid-amgid sa primero. Mingon siya, higugmaa ang imong isigkataw, ingon sa imong kaugalingon. Ang tanang pagtulunan sa balaod ni Moises og mga propeta, dinhi nagsumikad o dinhi nakaangkor ang mga teachings sa prophets og ang balaod ni Moises. Una, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kalag. But na ipasabot nga, ang invitation is to allow God to come into your life. Kay usay, makay mo man ta pagpuyo nga without God. Mo beto, tanaw na to ha, kanang tao bitaw nga, ang God is still outside. A person whose God is still outside is a person who only goes to God kung naa siya need. So God is outside. Then is a person who does his own will, not the will of God. Who decides in his own criteria, not according to the criteria of God. So ang invitation to love God, labaw sa tanan, is to allow that God to enter into our life, and then to allow that God to influence our mind. Na ang atong thoughts should be godly. Ang atong thoughts should be wholesome thoughts. To allow that God to stay in our mind, to allow that God to live in our heart, and to allow that God to influence our way of thinking, our way of doing things, our way of relating other people. So kung ang Dios naa na sa imo, ang imong way, ang imong paglihok, imong pagbuhat og mga butang o unsa pa nga mga buluhaton nimo adlaw-adlaw is already guided by the principles of God. Love. Unya, ikaduha, kanang mingon ta nga, higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. The invitation is to enter into the life of the other. For you to feel, for you to recognize, for you to understand the other. Kay kita, ang usual na to nga immediate reaction is, we make judgment outside the other. So, intay ikaw iyan, ani ako. So, I make judgment by just looking at you. I make judgment by just seeing what you do. I make judgment who you are by what I hear about you. But the invitation of loving your neighbor as yourself is, enter into the life of the person so that you will be able to understand, you will be able to make a fair judgment. So you do not just stay outside the person, but inside the person. Nabito tayo giingon nga, put yourselves in the shoes of the other so that you can understand. Now, kung ingon ni ini, ang invitation sa Ginoo mao nga, when you see your brother or your sister, see yourself in them. Unsaon man na nato pagsabot ka ng see yourself in them. Kay higugmaa ang imong isigkataw, ingon sa imong kaugalingon. So now Jesus is talking about healthy self-love, positive self-love. Now, sa atong kaugalingon, how do we love ourselves? Of course, we feed ourselves. Ipakaon nato atong kaugalingon. We take care of ourselves. We make ourselves healthy. We eat. We want to eat because we want to live. Kung naatay sakit, then we want to take medicines or we want to go to the hospital kay aron naatay matambalan ta sa atong mga balatian. Unya, we want to live happily. We want to live and be treated fairly. We want to have our means
of living every day. That is what we want for ourselves. And then, that is how we take care of ourselves. Now, look at others. Mingon ng Ginoo, higugmaa sila sama sa imong kaugalingon. So, sama sa imong kaugalingon. So, what you wish for yourselves, what you like to be done to yourselves, what you like to be given to you, must also be the same wish for other people. If I wish to eat, then I also wish others to eat. If I wish to be respected, then I also wish others to be respected. Sumaw na nga, kung imong ibutang imong kaugalingon sa uban nga mga tao sa ilang kinabuhi, then sa panahon nga sila insultuhon sa ubang tao, masakitan kapag apil. Nganuman, yourself is present in the person. Sumaw na invitation ni Jesus nga, be present in the life of the other person. Sa panahon nga sila nagutom, ikaw dagang kagikaon. Di man ka makuan kung naar ka sa outside sa ubang tao, dili ka maapektuhan. Basta na ako'y gikaon. Pero if you put yourself inside the person, now, bisan pagdagang kagikaon, busog ka, di ka bati og kagutom, pero nakita nimo ang uban nga way gikaon, masakitan ka. Nganuman, naa ang imong kaugalingon ni anang maong tao. So God is inviting us not just to remain outside of other people, but to enter into the others in order to love them as you love yourself. So kung imo mahitabo na niya siya nga ikaw makita nimo imong kaugalingon diha sa ilang pagkatao, bisan pag naay imong daghang kwarta, ang imong pagpuyo di ay, you live simply. Di na ka magbongga-bongga, di na labi na karon panahon na no. Unya karon nakita nimo nga gigutom o bisag unsa ka gamay sa imo pwede makamuhatag. Unya na ay gipasipad-an, kanang gipanlibat, kanang na ay gikuan din na gidaot ang iyang dungog, masakitan ka. Nganuman, kay naaman ang imong kaugalingon sulod ni anang maong tao. Pagkanindot, no? You see yourself in the other so that you can love the other because you love yourself.